mga adlaw tong tanan guys ako napud ni si Ruby Provinciana so nami giluto nga biko guys kay diyan dalo ni Cristel kay aron makatilaw lagi pag ijahang mga classmate dito. So sa mga ganahan mo palit ni tag 50 na ang taba ani. Diyan nag-ready mi guys kay mo larga na si Cristel diyan ni panad undad to sa ijang mga classmates diyan. Salamat kaadto guys kay kanang nakaluto ko sadyo. Nagluto po ko duha ka tab nga pansit diyan as Cristel guys mag inom ra na siya og gatas before siya mo larga. Diyan daghang salamat guys kay mga grasya og sa kapiskay sa panglawa. Salamat kaadto sa Ginoo. So amo ni siyang ihatod karon ni Papa Eddie sa Liloan. So ready na diyang pansit para ni siyang classmate para makatilaw lipo sila sa luto nga pansit na gayang mga classmate. Ha? Buka trabaho na. Dili ray. Kayo ray. Kasi mo sa puno ko ala. Bye. Pas papa. Pa, tulong ko pa. Namili ka. Di na ka na ihatod. Grabing tugnawa guys kay grabing ka kuan ang panahon. Ha? Isa kayo namang good. Diyan guys, man itong gingon ninyo guys, nga na sila isugdan og pang negosyo mo ni sa Tamarindo. So ipang-ripak na ni kung halang napoy say tamis. So daghan na sila mga naripak guys. So mo ni ipamaligya ni Cristel dito sa mga classmate. So mao na guys kanang sugod lagi sila og panginabuhi silang duhan. Salamat kay kaso sa nihatag og puhunan dani si Sis Jackie. Kanang Tamarindo. Kanang sampalok ba nga na. Lami kadto siya. Kuan kan madi man ni sa madagat di pud ginahanglan nga mag-rip. So din ay napak siya diya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. So 15 na ni. Diya guys, wako nagdahom guys nga manganing na mahitabo ni Cristel. Si Cristel gida sa klinik sa ilang eskwelahan kay namilipit sa sakit sa tiyan. Okay pa man taw siya paglarga ganiha, wa pa may sa gibati. So karon na nawag nga sa eskwelahan ni Cristel na ako na siya sa klinik. Gawat pa mi sa doktor nga mo sud katong doktor nga nakaistorya na laki man to. Bi, dala lang. Muban ka, Bi? Ano, pili klase, Bi. Ay lang, salamat kay Bi, ha? Pare ra siya man. Salamat kay Do. Sabi sa bikas na. Referral yatag ba na ma? Opo, Do. Salamat, Do. Okay na ka na? Tiyan.
kayo. O pa jud ma sa kasos Cristel kaya naghanak ka mga pasyente. Una pala may kwarta ato na may private wala jud may kuan kay di siya sakit na jud kayo yung tiyan wa pa jud ma kaso kay daghani ka jud mga gyasi kaso. Ayun. A few moments later. Makasalang na sa ati. Di si ati ati Hermelita ha. Pabasin. Gawin ko ba siya ako. Hello guys, masama pus Ginoo guys nga ipa-relax sa dari di para dos gawas ba nga ingit ka adyo. Bugnaw ka adyo dari na kay naa mi sa surgery room. Pero gahwat na naman mi og doktor. So patabag lang po guys og kuan kanang tawag nito ampo kay lagi na kinahanglan na siyang tangtangan og appendix. Ma'am kay nana si Jagi prepare na si Jagi butangan na si Jagi ano nana diha gipang butang katong gipamalit bitaw nga mga antibiotic. Laban lang nak, laban ha na. Bawo naman ko isog kay ka laban ha basta sampit lang sa Ginoo nak. Laban ha. Labya ka na mo lab. Labya na. So guys, alas 4 pag isang schedule. Hindi na nagkrug-krug kus katugnaw. So, ampo tanta guys nga successful lang din ko ang guys. Laban lang tas. Yan naman din natong life guys na tayo mga pagsuway. Ihantag sa Ginoo. Pero kaya ra. Kaya ra namin Cristel guys. Diba? Pinangga man na siya ni Lord. Kaya ra na dito. Lagi na. Nagkarag-karag ko sa katugnaw. So, hindi pa ni sa istudi dito sa operating room. Mga alas 4. Hindi tabangin lang po ni ampo guys. Ha, dadala man ng sudlanan ha. Kanang ka ng habol ba? Ha? Iwan na sa mama dito ha. Ampo lang ha. Sunod na sa diha guys. So, babay na. Makuan pa ko na kung kuha ko sa sindan. Nice kayo mo. Meron juga gidala ka na kung hadlo ko dito. So isiyad na sa operating room guys kanang sakit man pero saan taman nga mga pagsuway nga gihatag sa Ginoo kayanan ra lang kay sa ibaw ko guys nga love ni siya ni Lord guys tabang ko pagampo